Hello po mga kailaw, kumusta and welcome na naman po dito sa ating munting channel. Kung bago ka pa, wag mo sanang kalimutang mag-subscribe and i-hit mo na ang notification bell icon upang ma-notify po kayo sa bago pa nating mga video uploads. Maayong adlaw sa tanan og ganini nga higayuna doon na usab kitay bag-ong hisgutan mga kailaw. Og sa dili pa nato ipaabot ang atong paghisgot-hisgot sa pulong sa Dios. So shout out lang una sa atong mga kaigsunan or mga kailaw nga nagapadayon sa pagsuporta sa pag-view sa atong mga videos. Daghan ug daghan kayong salamat ang Dios padayon nga magapanalangin kaninyo. So sa ato nga hisgutanan karon mga kailaw, kung magustuhan nimo kining maong topic nato, so ayaw kalimot sa pagpaabot sa imong comment diha sa ato nga comment section. Og padayon sa pagtan-aw, padayon sa pagpaminaw sa mensahe sa Dios kay doon na jud kay makatunan, ilabi na kun imo hagikining humanon mga kailaw. So nga atong hisgutanan mga kailaw, anaa makaplagan diha sa Lucas kapitulo 6 versikulo 46. So nga atong paghisgot-hisgot karon mga kailaw, nagahisgot kini kabahin sa importansya sa pagsugot sa kaubuton sa Dios. So ngano man kaha nga importante man kaayo ang pagsugot or pagtuman sa kaubuton sa buhay nga Dios. So ato kining mahibaw-an karon mga kailaw kung ato kining mabasa ang ato nga teksto. Sumala dinhi, ngano nagtawag man kamo kanako Ginoo, Ginoo, nga dili man kamo mubuhat sa akong gisugo kaninyo. So dinhi ipadayag sa atong Ginoong Hesus ang importansya gyud ay sa pagtuman or pagsugot sa iyahang kaubuton mga kailaw. Kay ang gusto gyud sa Ginoo mao gyud ang ebidensya. Kung tinuod ba gyud nga ato ang nasabtan o nakaplagan ang maong mensahe sa kinabuhi, or maingon ta kamatuoran nga dapat nato nga maunay ato ang buhaton matag karon ato niya. Kay sama ra man nakakatun baka ka diha og drive sa usa ka sakyanan, so kinahanglan nga makita gyud ang ebidensya nga diin adunay nakakita nimo nga tao o daghan nga nakasaksi nga ikaw nag-drive, una pa ka matawag nga usa ka driver. So sa ato pod nga ginabuhing espirituhanon, sa atong pagka-Kristohanon, dili kita mismo maghukom sa kagalingon nga kita Kristohanon. Labi na kung wala kini makita sa atong isig ka tawo, kinahanglan nga mapruibahan kini mag-una diha sa atong isig ka tawo. Ay kay matod pa sa giingon sa pulong sa Dios dinhi karon sa atong gibasa, nganong nagtawag man kamo kanako Ginoo, Ginoo, nga wala man kamo mubuhat sa ako ang ipabuhat kaninyo. Diba? Mamanay giingon sa atong gibasa karon. Manang importante kaayo nga doon na gitay ikapakita nina. Kumbaga sa pag-eskwela mga kailaw, doon na kay ikapakita nga pagpamatuod or diploma nga diin ikaw usa ka graduate or nahuman ka ni ana nga kurso sa imong kinabuhi. Kay kung moingon ka nga ikaw nahuman ka ni ana apan wala kay ikapakita, so unsaon man pagtuo sa tao nga ikaw nakahuman gyud ni ana. So mao gihapon diha sa espirituhanon, kinahanglan nga doon na gyud ikapakita. So sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, diha makita ang tinuod nga ebidensya nining tanan. Aron nga qualify ta nga mutawag sa atong Ginoong Dios nga Ginoo diri sa atong kinabuhi. Magsige tagtawag sa Dios nga atong Ginoo. Siya ang atong amahan, siya ang ato ang provider, siya ang atong gialagaran. O niya walay makita, wala mosunod ang ato ang mga lihok sa iyahang ipabuhat. So dili kita matawag nga iyahang anak. Nang gustos Ginoo nga mapruibahan kini diri sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi.
dili lang sa usa lang kahigayon, dili lang sa panahon nga ganahan ka nga mubuhat sa ipabuhat sa Dios or iyang kaubuton, dili kinahanglan nga habit nato ni siya nga bisan kun wala kita ingna, naanad na kita o kalipay nato ang pagbuhat niini sa atong kinabuhi. Kay lisod kayo nga atoa ka na nga kanang ipaagi lang sa istorya nga diin kita ingon ana ta, Kristohanon ta, nahadlok ta sa Dios, nahigugma ta sa Dios, apan kung testingan dili mo reflect or walay epekto nga makita mga kailaw. So importante kayo gyud ang kanabang epekto sa ato ang pagkaplag ni inis tong kinabuhi. Doon nagyoy resulta or bunga. Kumbaga so sa kakahoy mga kailaw, kung ikaw mansanas, then naagi makita nga bunga nga ikaw mansanas. Kung lubi, natural, lubi usab ang resulta. Dili siya mo resulta og lain mga kailaw. Panaglitan so sa katanom kapayas unya namunga og saging. So dili siya pwede. Kinahanglan nga saging gid siya. Kapayas gid siya. Munay gusto sa Dios nga diin kun unsa kita diha sa iyahang gihatag kanato nga pribilehiyo nan makita kini diha sa ato usab nga binuhatan ug mga lihok. Kay willing man kita nga musunod sa iyang kaubuton. So ang willingness nato mo resulta kini siya. Mo reflect kini sa pagtuman sa unsa iyang ipabuhat bisan sa pinaka gamay or sa pinakalisod nga iyang ipabuhat diri kanato, dili siya musimang kundi magpabilin siyang mutuman, musugot uban ang dako nga kalipay mga kailaw. So ingon ana lang ka gamay ang atong pagpadayag karon. Hinaot nga kini nakahatag kanimo panalangin o pwede nimo na siya magamit pud ngadto sa uban, ipakita nimo ang tanan nga buhat kay dapat do nagi-resulta mga kailaw. O dinhi lang kutob, daghang salamat sa inyohang pagtan-aw.